Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Niyan na to, sir. Anhi din eh? Sir. Anhi din daplin sa suba. Ang linagasak sa tubig ikan si babaw na bahin ang mamahimo ninyong musika. Ingon man ang mga hunis, mga kalanggaman. Anhi din eh? Sir. Huwag ka ba magkawayon sa dapit? Kuan pa pasilo kami, sir, pero anhay magudin ang anaandan nga. This is amazing. Kung kaslon man ko, gusto kong ani ka din ibuhato ng matuod kong kasal. Ni anak naman ay. Man, yan na sila, sir. Yan na sila. Pusing na dito, sir. Aron nga pabuton ta ang imong pangasunon. Gina. Magkasal ako. Kaslon ako sa babae nga dukay na akong gipaabot. Sir, mura magmilapos ang pananaw na ito lagi. Kalit magtaas ng liyog. Di pa ni mo may makita si ma'am, sir. Gawas kung magsugod na ang seremonyas. What? Kita ka. Niya na ang babay na, no? Pero may duha ka batanon nga nagkupot sa masig kakilid sa buti nga panapton. Kana tungod kay Nadia Luyos, ma'am. O ablihan na nila kana sa gayon nga mupaso na paingon nimo si ma'am Christine. Oh. Dali na, sir. Aron makapahimutang na usab sila. Ma'am, hinay lang ma'am ha. Kabatuan na ra ba ni dinhi? Maugid na hinungdan nga flat nga sandal lang ang among gipasulob nimo, ma'am. Mureklamo pa unta ko kaganina. Mao di ay. Mohonong na ta dinhi. Ay, kamong duha, kamong nagkupot sa puti nga panapton. Diha ra mong duha sa tubangan gyud ha. Og buhian ra nimong tumoy sa panapton unya sunya kun musugod na sa pagpaso si ma'am paingon ni sir. Paabutang kong pasa kong kamot ha. Manay. Unsa naman ka? Duwa lang pero mura siya tinuod. Uway kabutangan sa kulba nga akong gipati. Ingon gid ni ana inday. Bukas sa panapton, makita mo unya kung unsa ka nindot sa imong pasuhan. May mga saag nga mga buwak sa masig kakilid sa imong agianan. O ana-ana si sir magpaabot nimo sa tubangan. Balik kay nagtalikod man siya sa view sa busay samtang ikaw kita kay nimo ang kanindots naglagasak nga tubig sa iyang luyo nga bahin. Di ba nga pag-ingkantad man ang dating? Grabe. Oh, this is it, pansit. Ay, unsa naman? May kumpas na sa Romy ay. Pangandam na, ma'am. May mong magsugod na bisang unsang taknaa. Ang pastor-pastor na lang mo igihuwat. Agoy. Ay, niya na kita. Kaya niubo. Niya na kita. Salamat ka, uhaw biya. Ay, dahom! Mauna na din eh. Mauna din eh. W, wow! Kadaghan, nga punuan tuod sa mangga. Nya, kita ka na sunahan. Mauna ang baybay nga tuyong gipataon ni bro. Sige, pataod. Gipataon ni bro nako ba? Gipatukod ni bro nako para sa iyang mga sakop. Iyang gipatukoran? Oh. Actually, ang iya pang mga ginikanan ang Actually. nagpuyo diha. Libre pa ng dapita. Libre sila kay mga saop man sila. Pero may sweldo sila. Sakto sa benepisyo. Actually, perfectly, beautifully. Maayo agad.
Og naingon lang niya na kanindot ang ilang Pinoy-anan nga murag uniforme ang porma kay sa dihang nagyan og bagyo ning dapita ug nagaguba ang ilang mga payag, si Bro Pakundo na ang may At may man. pahimo nilang payag. Ala, ngayon lagi ka atong amang ka. Kung na siyudad pa housing, mo ng uniform ang porma. Way magmahay kay mas dako ang usa. Gusto ka, gusto ka. Ikaw le bala magpanindot. Mayuhagod. Tara. Padayon tas kabayan. Maginamang ko talawon tayo kasabot baka. At sa akong gisalte. Tana. Wala! Kabasa sa lagi ka. Kita ka ng nalahi nga nindot nga native nga payag. Kambro na nako. Ana siya muhigda usahay kon muani siya ning dapita. Nga sa ato pa, diha siya mipalabay sa gabion, gabi Tingali. O sila lang duha. Basin. Nga posibleng may naitabo kay sila ra. Yan na. Anda, nakaapas na Kaapas na. Dili, engkanto ni, engkanto. Joker si Air. Joker lagi ka, Air. Sugam lakaw ha. Kailan kang nagdali? Ay, kay ganahan kang makaabot. Gawas ana, nangatol ang akong kamot og tiil. Ug murag mikatag sa tibuok na kong lawas. Alam, kato lang ang yang kamot at til, brad kamadyungon. Hala, tinood. Wala, nagburat-burat yung panet. Ay, nga naman na day. Tana ka gano. Gatagan man ko ni mog dahon sa Imelda nga may tilas tingaling minataya ka. Mao ni aotan awa na nga tol ng tibok na kong lawas ug sugod. Hala. Wow ba? Imo sa rin kikaw sa bisan asang dapita sa mulawas. Ay, kay katol man. Hindi may katag ang katol. La, What? dahon. Ano tanaw man ka na kog ingon ana, ha? Wakman. Ayaw ba? Ngano lagi misi magkagalit diha kami tan-aw sa akong naong. Ngano man ni ako naong mayugaw? Di man. Lo. Masay na Sila gilok yung mga. Gilo. Wala. Pero dili ko mangawat kay hugaw man ang akong kamot. Basin mapahid na ako ba? Wala. Sige. Diyan na lang niya. Tanaili. Decor lang na niya. Decor. Ang ano ba? O sabay na Kuhan day. O gani, tawagan na Ellie. Kuhan tilas pero ako lang kayo. Usa? May tilas akong Ako! Kuha ninyo! Dahon! Siko ka! Mahalo ka na dagan! Ayaw ko biyakin ba? Ayaw ko Ay, kukunti na yan. Mataktadas ka to, lain narabas ka to na oy. Pamurot. Ito man ang tilasa, oy. Takas mo yung balibo. Tanaw mo rin ka kauyan sis, imong oyan na. Kaya wala man siya maglihok-lihok. Wala siya corona nga may patong. Dahon! Shut up! Eli, kuha ba? Saan na ako, oy. Nagikupta naman ko ni mo. Kaya kaniyot, may naunaan ko. Aron, dili ni mo may kapanig kuha ni mo. Doon man. Wait, ha? Nara. Usa man imong palwa sa lubi? Kaya bang ipakuhit sa tela sa imong ikuha. Palwa gyud? Kadako ana? Ay, putol naman good na. Walay mga dahon, hawan na. O, maunay, unang napunitan. Ali, dara. Ikaw na lang. Sige na. Pagdali ba? Pagdali, kuha ako hita. Kuhita na dayon. It's so gross. Arte, gini mo bayuta ka, uy. Pagdali pa. Oy, nagdali. Sige. Ikaw, kuya tayo kasi mong Dili man ko magkakita. Mo sige na kay murag may gimok na. Lala, bigimok siya. Muna na pingon sa imong agtang. Usa! Ayaw paglihok. Ayaw. Aray!
Agay! Shit! Kasakit! Sabi mo? Slightly. Dili slight ha, kusog siya. Agay kasakit, uy, busit yung kang bayuta ka. Uy. Ya ha? Walay thank you di ha? Walay thank you. Mag-thank you pa ko? Nga sakit kay akong os imong pagbunal? Ew, dahom. Nalata sa imong o ang tilas. Ew. Usa! Makalagot kang yung bayuta ka! Ay, ay. Kadtong sweet side nimo kay madunggan niya kang kuya nimo. Sweet lang yapon. Ayaw ba? Ala! Maris pambina. Kuya! Kuya, gitabangan ko nila, oh! Lo! Uy, anak ni Noy Masoy. Masoy. Murag wine, Masoy. Dong, hay sila sa papa mo, ha? Tuwan sa may sapa, kuya. Nakihaw silang mga baboy o kandeng. Adi ay. Sige, tay, baboy ka. Anong kaihaw mo, ha? O si Naron, ha? O si Naron? Ay, kasama ko nila ni San Pacundo, kuya. O siyang kauban din ni kahapon nga, yung uyab, si Ma'am Christine ba? Oh! Ponsa! What? Yes! Oh! Facundo! Oh, saan naman? Wapa ba? Ay, pasensya na kay sira. Ayon saon manggod sir nga, gikan mamang nananggot ning maoy mo pastor god sa inyong kasal. Ay niya na paingon na to sir ay. Ay makasugod na yun dayon ta. Ay, Nestor! Ay, dali na dayon oy! Sorry. Ay, muntag, sir. Ay, muntag. And you're drunk? Ay, kapuang. Wa pa gani magsugod, hubog na ka. Giunay na sa nimog inom ang imong tuba. Wakapugi. Tamis, bago nga butgod. Wasab ko, masayo na may paghimuon sa kasal ron. Sorry. Magkuha taglain, sir. Ano? Kag nila pang nagpaabot na akong pangasaunon. Sugdan ta na ang among kasal. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!